Pakita mo na nila yung ebidensya, madali kasi magturo. Lalo na kung ang balak mo lang naman talaga ay manggiba. Milimod ang Palacios Malacañang, midemand sila magahigalag ebidensya gikan sa 18 ka mga Marines. We challenge that mga Marines, palihog. Inyo naman lang gisugba inyong kinabuhi diha. Tabangi ang Pilipinas. Kay kung tinuod ni pamamatod ang nakadawat ni daghan kay among ilista nga di nami mamutara ni nga mga tao. Matag distrito na yung mga na-mention diri. Doon na yung mga party list doon na mention diri. So naan naman lang mo diri. No? Naan naman lang yun mo aning trabaho Barugay ninyo na. Kaya dako ng tabang sa Pilipinas. XFM Katropa. Sige. Anong ebidensya? I didn't see anything presented, but he made that direct accusation against the president. Pakita mo na nila yung ebidensya, madali kasi magturo. Lalo na kung ang balak mo lang naman talaga ay manggiba. At magsilbing isang obstructionist or destabilizer. So, dapat patunayan nila, bigyan nila tayo ng dokumento at hindi yung salita lamang. Anong ebidensya? Okay. Sige. XFM Katropa. Ayaw nagdugaya si Auntie Claire kay kining akong BP nga 140 basig mo abot nig 190. May nalanggani kay nakasanton plus gold ko mga katropa. Di ra kaayo mo sipa mga kaigsuunan. Si tubag ni Auntie Claire, anong ebidensya? Ipakita muna nilang ebidensya. So, kana nga mensahe mga higala, Attorney Libito Baligod o whoever nagatabang ana, pamatod ininyo nga dili mo obstructionist. Pamatod ininyo nga di ni salida inyong gihimo. Pamatod ininyo nga di lang ni pagpasiatab inyong gihimo. Pamatod ininyo nga may papel, may resibo, tinuod nga nakadawat si BBM. Tinuod nga ni dawat og maleta. Ay! Si Martin, si Sandro, si Luis Ro, si Dilima, kinsa pa diha mga tarpulano. Pamatod ininyo na. No? Kaya karon sa defensive mode ang Malacañang mga higala. Dili ba mga higala siya unta mga kaigsuunan ang dapat tanggalan na sa Castro diya kay maka buisit may galas buntag. Ang Malacañang karon with the statement mga higala of Auntie Claire is on a defensive mode. No? Magbigay muna sila ng ebidensya. Kini Mr. President, di mi mo istorya ning Claire kay di mi mo butar ani. Way Pilipino gapili ani. Imuhar ani. Una may makadungog paminawa ninyo ni. No? Moingon man gyud sila, gipaimbestigahan na bitaw. Dili wala lagi natagbaw ang mga tao. Pasagdi na kung pananglitan ninyo, tanaw ninyo, ay binuhatan ra na sa mga supporter ni Sara para mawa ang impeachment sa eksena. Wala milabot ana. Ang inyong tulubagon wa dito nila naa dito sa mga tao. Nganong naa pa man dugang investigasyon. But pasabot may ICI na, may blue ribbon panilakson. But pasabot wa matagbaw ang tao. Kay ang imong giingon nga dagkong isda taman ras tambasakan bong. XFM Katropa. Taman ras tambasakan. Ang mga tao nagtuo kay di mi mga bugo. Nagtuo mi nga kasagdako sa gikawat. Nagtuo mi nga dunay dakong tao nga nagpaluyo ni ining tanan. Bullseye. Karon, kung tinuod kang way labot. Kung tinuod kang way labot. Ingani ang buhata. Human naman ang ICI, wa matagbaw ang tao. Katong giyaw-yaw ni Irishi gani nga magtukod og tinuod nga independent nga mag-imbestiga nganong inyo man tong gipatay. Nganong wa man to ninyo padayuna, kana mo'y padayuna. Og kini dapat nga investigasyon mga higala, pwede pa lang moingon ta nga, pwede ba mo request na sa China kamo na lang imbestigaan Pwede ba mo request sa laing nasod nga kamo na lang imbestigaan kay di man ta kasalig. No? Kanang tinuod mga higala nga katawhan ang nagmugna. Kung musugot mo, magbutang mo pangan diha nga kinsay gusto ninyong mamembro sa investigation team. Kay mamili mi, magplebisito ta, mag-eleksyon ta sa man.
Ingani accountability magkani. Kay pag kamo sa mo imbestiga, pag ICI sa mo imbestiga, di ba? Nakita na namin yan. Nakita sa mga Pilipino ang kabayas. Grabe ninyo mangutkot, mamuki, mamulikat. Ana mga liki diya sa Davao. Dili na utok ha. Ana mga liki diya sa shrine. Tinuod bitaw. Tuwa dito may gala si magalong gatuwad-tuwad, sigig pamuki, sigig pamulikat, sigig panglili, may gala na mga liki diya sa shrine. Pero malagi mo kapang adtuan ng mga trabaho ni Sandro nga wa pa mga human nga tulay. Kana noong gigamit na sa pila-pila katuigan inigliki mo pag inyong ingnon nga dunay alumariya. Samantala katong wa pagamita, wa pa jud mahuman. Wa lapuslan, wa pa jud na human. Di ba? Asa naman to inyong Vince Dison? Wanay salida? Relaxing sa? Nawag kalit sa limelight? Diba? Muna ngang tao, nakulangan ani, nangita pa, o dugang. Kay na ICI, at turamos Davao, sigig pamuki, sige na pangita ng liki diya sa Davao. Samantala, gato mga area, nga sa inyong mga kauban, inyong mga kaalyado, mayon na okay ra. Nakita sa tao nga selective ang inyong investigation. Kung selective ang investigation, i-construe na sa tao nga usa ka pagtabon aron nga dili kamo ang maigo kun dili kadto lang inyong kalaban sa politika. Kay kung ingana man lang ang investigasyon ang naa, may pagwa. Sa klaro lang. Mag-usik lang tag kwarta, budgetan baya mo. No, mag-usik lang tag salapi, may gala budget. No? Iya ang resulta bagay gala, ang tumong ra gyud ay cover up. Bullseye. No? Sir, si Ma'am Aimee lang gyud unta muhangyo sa iyang ading para mahilwas na ang mahilwas na ang tanan. Di man na maminaw pod. No? So ang ato magahigala, no? Ang buhaton sa Malacañang karon dili sige depensa. No? Dili sige depensa. Kaya ilang tulubagon, wa ditong bipisara, wa dito ni baligod, wa dito sa ilang kalaban o giisip nila nga kalaban sa politika. Ang ilang tulubagon naa sa katawhan. Nan! Gibarugan man ka nga si BBM man kay kapaimbestigaan ning tanan, kay wa man ka siya labot. Mo-create siya dapat og bag-o karon nga grupo nga mao'y mag-imbestiga sa Nebilin pa magahigala nga tuig. O kining grupo dapat apil mi ani. Dapat apil ang katawhan mo pili niini magakaigsunan. No, dapat apil ta magahigala nga mo tudlo kung ikini amo ning apilon. Kani isa ni sa mga mag-imbestiga. Dili kay ikaw ra poy mo appoint. So unsay mo hunaon pag ikaw ra say mo tawag, imbestiga. O nya presidente ko ka sa Pilipinas. Oh, presidente ko ka sa Pilipinas, nabay husay ang tanan, wala. No? Mahimo bang patas ang investigasyon? Dili. Ang mahitabo ani, self-serving o mao ra gyapon magbalik-balik, tabunan ang angay tabunan, mga kaigsunan. At the end of the day, ang tao di gihapon matagbaw mga higala sa investigasyon. Regarding the giingon nga legitimate kuno nga Blue Ribbon Committee, karong Lunes sila mga higala kuno hearing. Legitimate man kahana, sige. Senador Erwin Tulfo. No? Kantong imong actually ikaw di ka pwede diha eh. Ngano man? Katong mga yap sa ACT-CIS nga dako kayo og contribution nimo, no?
Nalista na to sa ICI. Bullseye. No? Karon, posibleng magka-conflict of interest or dili ka-credible diha, Erwin. Dili ka-credible diha. Ano man, ikaw mismo, may bahid malita ang imong pangan. Katong imong supporter, katong imong donor contributor sa imong pagdagan, notado to. Gitanggal na ba siguro to. Diba? Sa una pa, panahon pang digong hantod, panahon ni BBM. So dapat dili ikaw diha. Anindot diha kabalo ka kisay gusto nako sa Blue Ribbon. Pero maayo lang yun siya sa kuan education. Blue Ribbon mga higala aron nga patas. Ha? Ayaw si Kiko, ayaw. Ayaw kay makikistorya nag-isda si Kiko na tong iyang wow, dagat. Si Bam Aquino. Pwede si Bam Aquino. Risa? No. Bam Aquino pwede kaya lang di magud ang iyang figure ba no dili pang pangbangga diha mga kaigsuunan. No para mahumaning samok. Bullseye. Bullseye. Di sad pwede mga higala si JB Ejercito ayaw. Si Lito Lapid mga higala usa ba ning iya wala ni games and amusement man iyang chairmanship mga kuan na ni mga paaway og mga kabayo mga sabong mga paaway og mga kaka. Alas 8:45 na mga higala Dagnas buntag. Bullseye. Bullseye. Nan kining panghitabo karon sa Senado mga kaigsuunan no posible ko no nga magpatawag na si BBM og session kay di man ni mag-abot sila sa Senado. Unya ingon si Sherwin Gatchalian nga siya ra ba kuno mo preside sa nasamot yung di wag yung impeachment mahitabuan na bay. Sa klaro lang istorya walay impeachment mahitabo. No? Kung magpuli-puli sila, mag-ana-ana, perte, wala. Unsaon di mo karon? Unsaon di mo karon magahigala pag hawid ang impeachment, usabon ni mo ng konstitusyon? Nga nag-ingon mga higala, 16 ang ihap para maka-impeach, 9 bilang para maka-absuelto. Nahitabo na ba na? Na ba precedence? Na ba jurisprudence? Kaya naman mo ito'y daghang jurisprudence ninyong hinampak. Na ba jurisprudence ka? Nag-impeachment o niya ang gabarog nga mga senator judges dusi lang kabuok. Na ba na? Natabo na ba na mga higala? Oh. Walay accountability nga malusot aning tanan magakaigsunan. Magay na kayong ko sahay nga murag drama raman siguro ni sila gab. Sahay makayong ko gab nga kani bitaw actually may igala kini silang lakson. May na sila mga acting. No, mga na sila mga acting. Ya mag-amigo sa na sila. Kanang kamura dia sa Minaw ba nga paaway-awayon bitaw murag away-away bitaw maigsoon. Pero sinuod lang ako dako kog pagduda ana eh. Ha? Dako kog pagduda ana. Agawas na yung mga halang na gina silang kaluluwa mga higala. Pero doon ako kining ilang kalaki karon sa Senado. Isa dis pamaagi. Muna nga ang mga taga-prosecutor karon nagpangagot sa ngipon nga unsa man pag-proceed ani karon ng impeachment. Unsa man pag-proceed ani impeachment nga gaaway man ning no gaaway man eh. Oh. Nan karon mo na nga mupatunga na daw si BBM. Kay murag nakaamoy sad sila ana ba nga murag ilar man ning dula. Ha? Ilan ning dula para di na lima dayon so i-BBM mo patunga magsesyon ta ninyo. Pwede ba na? Yes, pwede na. No, pwede na nga ang presidente mga higala maghangyo no ngadto sa iyang co-equal branch no which is the legislative branch of the government mga igsoon nga magsabot na ta ninyo kay delikado na ninyo kalaki. Ngayon agad si Sherwin Gatchalian nga siya mga higala mo preside sa siya na mo preside sa kuan sa impeachment. Unya Sherwin Gatchalian gi-endorsong Sara sa una. Do you think nga na lang kadali malimtan ang tanan? Hinoon basig liwat na po siyang BBM mga higala. Ay!